Hi, simrang hilin eh. Magandang buntag, tibok kalibutan. Salamat Lord na nasiga ng adlaw. Nanakos bayron, permi, nagsinagin semana wa ko din sa bay. Karon kay atang-atang likos mga atong mga nagmagsurbi, paghuwat ko ani ron mag bahin ko sa mga banda mag usok ko magtagdo ko taputan sang banda kay sa pagbagyo wa jud ni matandog na maho ng tae ag kuan kanang isang tubig naghimul-himulan aning anon ron aning ibalhin ni na atos kahoy nga usok na hang tagdok kay dugay na atong doon ito puntar si Gary na may nagmawir. Good morning guys, dismanang guys dia kaya kwan siya siyang banda narandaghan ang mga unta ko dada na Cebu tagay ko ng mga tuluran ng daghan bala ko yatop bala ko ng goyatop pa sa magkatanom mong banda bala ko pa yatop kay sayang mo ko din daghan ito lagi din ha? Dumuntin ng taon ha katising ko manang gabilin masig na kay nagdoble nagkulor ba tagay ko kay busi ko niya narang nagana guys diyang banda nagkabakutot ko hanang iwan tagda kabalik ko da pigi mo ha? Ikaw ra tagir ako kanang salin-salin ba? Siniraghan gaba kag iwag talagang kamot yang dada ni naguli di pa man na dagat na bisag ibabad ng tubig kamuli nagka 24 uban ko man ka na ha man ta kay magpanday ta sa bahay nagabot ay mo nagpanday na wa pa nagpanday jara ko ni nagabot na ha hatag mo ka ha hatag mo ka wa man si katabang kami ra may magpanday-panday dito yan di ay hindi man kaya nilang duha muwalis rubelen eh munganhi kumbatig bara saba guys kay nagmawir sa kabasakan bara wa na may lubidan eh malami na natanawon dana nang imong pangbutangan og banda jadi pud lisod bubuan magdatulan na na kilisod man bubuan matukad-tukad pa dana diretso ra ha buka pa init mga ligon ra bang mga kahoy kana ganong exercise pila nakatukod daghan kay daghan mari mong buwak pagaling na hamang yung mga ubi natapakan na ni mga ubi na sa mga kahoy lagi na lang kupupon ha? malakaw magkamos na na eh ikaw din ang sinanay man magpa-check up mas tiri kaya na lamang duha ikaw di ay ikaw din ha? ikaw? magpa-check up mampus na na isa lamang duha magpa-check up hindi ako magban-uban pa ko di na mo arang sa motor ito ba ganyan? si Aloy siguro ilang sakyan maliha o diha
Wala number. Ha? Wala number. Yeah. Ano yun? Paingan ni Roy. Ay na. Kasi lang babaw naman. Ito, di saka. Mura ba nga sa Wala City? Kinakatot mo na sa tao, ah. Tukurig ba to sila Di, labaw. Arong di mo tingkarig. Kanagaban na din dako. Wala na itong bunga ko. Na kumbati. Karong na imaani. Matid pa sa simblig hapon nang mananom ko ng kamuti, saging, bulanghoy, karlan karong na imaani. Magtanom na pug kanang. Sama sa Carla na naunsa. Nanang tanom ka na karlan. Ha? Ano pa man nagbalik? Sanay, di ako sanay. Di ako mag-garden kapon. Sige ka muna, ah. Di na ko Di na ko sanay mo garden kay di na ni kaya. Sakit na diyang baligkawang. Garden niya. Pero henlo na Ngayon, lagi-lagi na manghiluan. hinloan. Na magaling mong tabagan sa gahan ng pwesto diha. Tayo pa yung babaw. Ano manghiluan na naghapon na, ha? Yung mo nang kilir dapat daw tong dito. Ah, tunga mo. Patuang kita mo na. Tunga mo. Nay, daghang lugar dito si babaw to ah. Pwede to ni Judith panamnag mga karlan. Bay nga na. Labat sumbay. Pwede po na ilabat ra nimo dali skilid nang. Matupog labat nga to nga na. Skilid ba? Just tikatiri dito skuan to nga. Sugay na buwan din da. Ha? Sugay na buwan. Hindi pa kong trabaho. Kini mas naniga po din ako na dyan mo garden kaya di na ni kaya. Sakit na dyan baligkawang. Katam na na. Sakit na napatos na nag kuan gapon. Ito. Sinanay sakit aghawak. Hindi sa pwede bulingkod. Kaya bulingkod. Busikot na po. Busikot na po barag. Magbarag po. Sakit po diyang tuhod. Bulingkod. Hindi hapon. Wala na pa. Wala na bulingkod kay. May barag nito. Maglisot nito barag. Mga pantay. Pwede ba pwede na maglingkod. Barag nito na kayo magkakay man. Luoys nanay. Agang nagamitin ang kiriman dito. Tipid-tipid man. Ha? Ang naman tayo silang mutuha po, di man tayo nagmutuha po sa kanto. Buntag uto hapon dahil dapat ang vitamins. Katuntag, vitamin na ito. Malon. Tuntag ba yung singkuhon, mutuha po man na. Luoy lamas nanay. Pabalik na isang mutuha po, di ba? Isa magkiyong-kiyong. Udah po na lang si lambaw. Mutuha po, lagi po ito itipilin niya, maitik sa tay. Kasi puta sa tagpilan na. Ito yung nasa tayo nanay nga. Palit po sa ng 500. Ito ang para na. Ito magsabang sa tayo nagpara. Hindi, dali na pala naman trabaho. Wala saan trabaho na ron. Tayo. Pilihan lang ubang kolor diha kay mga kung si Jijin. Dagang kong resibo. Wala akong pasagbanta to sibo magpaliwat. Dahil Jijin dia. Mag-charge na po guys. Mangita na pag-asa. Charge kuno sila. Harang ipadagaw kay. Love you, Nailin. Love you, Day. Karon ka nakabuhi ka, Day. Malipay ka makabang nga mga Jijin. Love you, Nailin. Ha? Love you, Day. Bawasan na pa siguro na tabangunan na to nila. Tapos pagwapo na didaan. Mga agwait kay karamang kalispad. Isa ginantagay. Namalay kag lipstick, Jin. Minatang yung kurami. Ito na parami pa. Lipstick. Yung lipstick gamay kay arong hindi.
Lagi ano sa pa ni mabalik atong kuryente di na dayog kuan sa. Na-stress na jud ko na. Dali ra ba jud malubat ang kuan tay. Dali ara Mo ba to ato lungsod na bay ka pala danon sudan ta. Hindi na magana na kantiri rong sugat na siguro. Da di mo na makadagi gura pa ni na day. Mag-charge kami guys ato sa baryo. Gura ni ano ila. Tad bulkadats ko lang short. Bye-bye na Ellen. Bye-bye day. Na nagyat na mo kuan ani man na. Sulina na galing to. Huli na ko. Ibilin naman din ito nagwatuwat. Oh, balikan daan dyan. Imti man kanimo kadto? Imti lang imo? Kawaton. Kawatan sa bayat. Ang classmate man nagbantay. Pumangkang bayat nagbantay. Classmate Jijin. Si. Anak tos ko ang suicide siguro ko isang bana. Dili. Hmm. Thank you.